Kanunong tanan. So, una sa tanan, magpaila-ila muna ako, no? Gi-outrohon ako dahil si Johnny Tivis Jugangko. Ang akong tema karon may tungod sa sacramentals. Unsa man kining gitawag og sacramentals ug unsa man kining kalainan niini gitawag og sacrament. Ang sacraments is a visible sign instituted by Christ to give grace o ang mga makita nga timaan nga gitukod ni Kristo nga mohatag og grasya, while ang sacramentals are holy things or actions of which the church makes to use to obtain for us from God through its intercession, spiritual and temporal favors. Si Kristo mismo ang naghatag og authority sa simbahan sa pagtukod nini sa dihang mingon siya sa Mateo 18:18, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. O yang itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. O sa Mateo 10:1, gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinunan o gihatagan siya og gahom sa paghingilin sa udatang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. The church makes to use of His power by means of His ministers. First, He blesses or consecrates certain objects, praying that God would render this object efficacious of banishing evil spirits and healing sickness. That is to say, the priest explores the blessings of God, the Father, for averting of evils both corporal and spiritual. Exorcism is a kind of sacramentals. No? So tulo ni kaklase ang exorcism. Una, solemn exorcism. Ikaduha, simply exorcism. Ikatulo, ang prayer of deliverance. So kaning tulo, sacramentals siya, nabilong ni sa sacramentals. Kaning solemn exorcism, ang mubuhat ani ang mga appointed exorcist priest, no? Si Father Darwin, o katong mga appointed exorcist priest, iyang isolim, no? Katong mga nayawaan, no? So kaning ikaduha, kaning simply exorcism, ang makahimo ani tanang mga pari, ang pwede mohimo ani. Unya kaning prayer of deliverance, kaming mga case officers o kamo, no? Makahimo mo. So, purpose ani, the same purpose is to expel evil spirits upon the body of the person. No? Maka-expel og evil spirits sa atua, no? So mo na siya exorcism is a kind of sacramentals. No? So there are two kinds of illness that we encountered along our journey by fellow brothers and sisters in Christ. Duha ka klase nga illness. Natural illness o preternatural illness. Una, arita sa natural illness. Sirak 38:1, pasidunggi ang mga mananambal sa angay kanila, kay ang Ginoo mo'y naghatag silang buluhaton. Take note kaning mananambal nga gingon sa Biblia sa Sirak 38:1, daghan kay nag-misinterpret ani, kay gato sila og faith healer kuno ni siya. So dili inyo sa faith healer ha, pero imo ning i-translate sa Duay Rhymes Bible, physician gud siya. No? Subot pasabot ang doktor, ang ipasabot sa Biblia, biblical diya ang doktor, no? So biblical gyud ang doktor. Sa Mateo 9:12 nakadungog si Jesus kanila og mitubag ang mga tawo nga walay sakit ug wala na kinahanglan doktor kundi ang masakiton ra, no? So kining natural illness, kung natural ang sakit, ang mga laboratories na tanan dunay finding sa doktor, no? Duna mo na say natural illness. Unya, kinahanglan nga ang atong mga i-advise sa doktor unsa tong iyang giresita nimo, ato gini siyang tumaron. Dili kay atong undangan kay salig na ko sa Ginoo, dili na siya mao. No? Wrong gina siya nga kinaiya na to. Kinahanglan nga ug unsay gi-advise sa doktor kay pa tumar nimo, ato gina siyang tumanon. No? Unya, for example, sakit nga natural, diabetic. Kaning diabetic ug nagsakit ka, unsaon man nimo nga maayo ka sa diabetic. Ha? Unsaon man? Kinahanglan ka ma-change lifestyle. Kay dili gyud ka maayo sa imong diabetic kung magsige po kag la og ice cream. Magsige kag inom og Coke, no? So dili gyud ka maayo. So kinahanglan nga i-disiplina ang atong kaugalingon kay kaalam man na siya
I-advise mo ka sa doktor nga bawal na gyud ka mukaon ani nga mata nga pagkaon. Nya kana kay kaalam man na, mao man ay gihatag sa Ginoo nato. Gugma man ang kaalam, kahibalo, no? So ato na siyang ibutang sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing nga bawal ni sa kanon. Bawal ni sa atong panglawas. Kaduha, kani arthritis. Sa natural sample ni sa natural illness. Usaon man nimo nga maayo imong arthritis? Dili ka mukaon og humba. Usaon mo pag-ayo nimo aning arthritis, magsige mo pong kaglala aning humba. Mao po'y ganahan nimo ikanon, no? So mo ra ni kasagaran nato. Ang gidili mo hinoy lami. No? So kinahanglan nga disiplina tong kagalingon ato gyung i-change lifestyle, no? So ari nga sadta sa preternatural illness. Need spiritual intervention through partaking the sacramentals and sacraments and sacramentals. Lucas 3 CGs, giayon ni Jesus ang bakol nga babay sa adlaw ipagpahulay. Lucas 8:43, dihay usa ka babay nga 12 na katuig naganto sa pagsikig og tugo, nagasto na niya ang tanan niyang mga kategoryon sa pagpatambal apan wala gayud sinaayo. So ang natural illness, kung magpa-check up ka, wala gyud ni say findings, no? Ang mga laboratories tanan nimo puro negative. Matinga na lang doktor nga ngano man ning imuhang sakit nga wala man kay makita sa laboratories. Gihimo na niya tanan mga laboratories puro normal tanan. Unya duna kay gibati nga sakit, no? So mao ni ang gikan sa preternatural illness. Ang pangutana, nganong nadutlan man ka aning sakita? Nganong nasuod man ni sa imong kinabuhi ning sakita nga gikan man ni sa demonyo? Tungod sa atong mga okot attachment. Kaning muduol tag mga ambularyo, muduol tag magpatambal ta sa atong mga sakit, nya maghabak ta, tanan nga klaseng mga patutuo, duna na say bayad. Mo nang naka-enter ang demonyo sa imuha. O nang naharas ka, natagaan ka, o sakit niya. No? So mo ni itong timanan, kung makautang ganita aning mga sakit, aning matang sa pagtulunan, pwede ka harason niya. Kaya naka-enter naman siya nimo. Sala man ni siya. So mo ni atong aware kita aning mga butanga. No? So mo na ang preternatural illness. Sunod, ari na sadta sa religious item. No? Ang religious item, kaning atong ipalit na sa gawas, dili pa man na matawag og sacramental. Pero kay wala pa man na gi-blessing. So, by the time nga ma-bless na ni Father Darwin, mahimo na siyang holy. No? O sa may meaning og holy. Holy means to set apart kini nga sacramentals nga atong gi-blessingan. Iyang ilain. Sa Tagalog pa ihiwalay. Himuon niyang holy. No? So, muna siya. Kaalam ni Solomon, size Jess, kini nga balaang mga butang ug inyo kining tagdon sa paagi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Kung makakaton kamo niining pagtulunana, makahimo kamo pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlawng paghukom. So kaning mga sakramentas na to makahimo din nato ning protection, no? Very very powerful ni siya. Unya, unsa may mga proper use of sakramentas? Kay do na may proper use ani nga mo effect ni sa atong kinabuhi. Makaayo ni sa atong sakit. O sa may iyahang proper use. Sa may atong himuon. Proper use of sacramentals is true faith or authentic faith. Marcos 6:5, wala siya makahimo og milagro didto sa gawa sa paghikap niadtong pipila ka masakiton o sa pag-ayo kanila, natingala sila sa pagkawala nila'y pagtuo. No? Kung napod sa Lucas 7:50, apan mingon si Jesus sa babay, ang imong pagtuo nag-ayo kanimo, lakaw ug pauli nga magmalinawon. So, ang atong faith di ay ang makaayo, no? Dili si Father Darwin. No, daghan man na kasagaran na ba nato ani mga fanatic na. Brad, pwede ba si Father Darwin ang muhikap nako? Pwede ba si Father Darwin ang mulihans nako? Kani nga pagtulunan, kani nga kinaiya sa itong kinabuhi, wag tangon na ito niya kay dili guta maayo. Kay nga atong center sa itong kinabuhi, dili na ang Ginoo. Kay ang center sa atong kinabuhi, nga nung dilita, ang Ginoo gyud atong center para sa atong kaayuhan. No? So mo na authentic faith. Kinahanglan gyud tay pagtuo sa Ginoo. Wag unsa man ang imong nagtuo man ko, Brad.
nga sige man kog simba nya 100% lagi na imong pagtuo. Dili man na matawag og 100% ay imong pagtuo kung nagbuhat ka mga patutuo. Labi na kaning sa panahon sa Pasko, naghalad ka og 13 ka klaseng lingin nga prutas, Ginoo dili. Hands up ko itong nagbuhat ani be atong Pasko. No? Nya karon kay ang problema kay nakautang ka kabubuton sa Ginoo. So mo na, no, so ang giyon ninyo nga duna na siya bayad, no? So mo na inyong timan-an ya kani pong panahon kaning tanan nga klaseng patuto, Lucky Charm, unsa pa nang kanang labi ng habak, kaning sa panahon sa New Year nagpakusog tag andal sa tong motor kay pawa kuno sa malas, no? Magpadagan sa motor naguyod og lata, banha kayo. Mo na nga mga patuto, tanan klase nga superstitious belief, kinanglan wag tangon gyud na nato. Karon muli effect ni ang tanan nga mga sakramenta sa atong kinabuhi, no? Unsa may atong himuon? Repentance o paghinulsol. Mo ni siya. Kung nakabuhatan niini, kinanglan atong hinulsulan nga dili nato buhaton. Maghinulsol ta. Kay og dili ta maghinulsol, Lucas 13:5, sutihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. No? So dili ta maghinulsol, ang mga matay gyud ta. So mo atong timanan kinahanglan gyud og pagbag-o sa tong kinabuhi, no? So sunod, ang kalainan sa sakramento ug sakramental. Ang sakramento si Kristo mismo ang nagtukod. Samtang ang sakramentals, tinukod sa simbahan ubos sa pagtugot ni Kristo sumala sa Mateo 18, usa sultihan ko kamong tanan, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ang pito ka sakramento nga mohatag direkta nga grasya nga di magagad sa worthiness o katako sa pari. Ang mga sakramentals magagad sa epekto o disposisyon sa pari o sa mogamit niini. No? Kano sa man mahimong sakramental ang sa religious object? Paigo na ba ang blessing sa pari para mo epekto diri kanato ang mga sakramental? Paigo na ba ning blessing sa pari? Dili. Kinahanglan ang proper disposition sa mogamit niini. Unsa may mga proper disposition sa paggamit sa mga sakramentals? Code of Canon Law 1983, the spiritual effects sa maong mga sagrado nga butang nag-agad sa disposisyon sa tao. Una, mo ni gitawag og tinuod nga pagtuo, authentic faith, no? Ato ginang timan-an. Kay moingon ta, nagtuo man ko pero pirmi po kagabuhat og mga patutuo. Ilabi na sa panahon sa haya. Dili maligo. Basta tanan gyud klase nga patutuo ayaw ni gyud sa buhata. Kay mawa gyud ang imong authentic faith. Dili gyud nimo epekto ang mga sakramentals nato, no? Ikaduha, pag hinulsol through confession. So mo ni, kinahanglan nga, kung doon naman tayo mga sala, labi na nakabuhat nini nga niduol tag manambalay, unsa pa tong mga tanang mga patutuo, ato ginang ikumpisal. No? Atong i-renounce kung kinsa man tong nakabuhat ani, labi tong munay nakahabak, nakaduol og mga manambalay, nakabuhat og tanan nga mga halad-halad, kinahanglan i-renounce na ninyo. Ang proper renouncement, page 69 sa Deliverance Book nato, imong basahon, muluhod ka sa Blessed Sacrament, imong i-renounce tanan mga attachment nimo. O niya imong buhaton sa imong nahibawan, imong nahinumduman, imo ni siyang ilista. Kaya ron dili ka makalimot kay pag human nimo renounce ani, imo ni siyang ikumpisal sa pare. Kaya ron dili ka makalimot kay ikumpisal nimo kay sagaran na ba nato ikumpisal makalimot na. Di na makaunahon na unsa tong nabuhat nato. No, mo na kinahanglan ilista na to ini mag-renounce imong ikumpisal sa pare. No, ang mawagtang ang katong mga consecration diha sa imong kinabuhi. No, ikatulo. Pag kinabuhi subay sa kabubuton sa Dios, unsa may atong buhaton ani? Kinahanglan mag-ampo ta kanunay. Kinahanglan nga mosimba matag Domingo. Kanira ba? Daghan na bang wa mahibaw ani? No? Kaning sa adlawng Domingo. Nya og di ta makasimba ng adlawng Domingo, mortal sin o binyal. Daghan lagi wa maningog, daghan siguro wa mahibaw ani. No, mostly gyud ani wa kahibaw nga og dili ta makasimba, okay ra nga magampo ta. Mo direct to the Lord ta.
No? Unya pag human na to direct to the Lord, mangalawat dayon. Bawal na ha, sala gihapon na. Kung dili ka kasimba ng Domingo, ayaw gyud pangalawat. Kay wala ka mo kumpisal kinahanglan, ikumpisal nimo una, usa ka mo kalawat kay mo kalawat ka nga wa kay simba, sacrilege na siya. Mortal sin gihapon na siya. No? Unya kita, mingon na bagyud ta og kanang mo blame ta sa Ginoo nga Lord, sige man to kog ampo, Lord, sige man to kanang ampo 1,000 Hail Marys kada adlaw. Pero ngano man gihapon nga wa man gihapon mawa ang sakit. No, giblame pa nato ang Ginoo. Wa mo mahibaw nga ikaw mismo naghimo og putahan sa imong kinabuhi nga makaharas ang demonyo nimo. Durwi man na siya. Kanang dili ka mo simba kan mortal sin man na siya. Kinahanglan nga imo nang kumpisal. Kay dili man gyud ka madungog niya. Unsa may gingon sa Isaiah 52, ang inyong kalapasan mo'y nag-ulam kaninyo sa inyong Diyos, o inyong sala mo hinungdan sa pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog. So kung duna day tay mortal sin nga gibitbit, makahimo nagbarrier sa tong kinabuhi nga dili siya makadungog. Mao din lang magsige tag-ampo, gubot gihapon natong pamilya, daag gihapon kay sakit, no? So mo na nya duna man siya gingon nga kinahanglan sa 1 Juan 5:16-17. Kay duha man ni kaklase nga sala, binyal o mortal. No? Kanang binyal sa panahon sa misa, mapapas na siya o musimba ka sa panahon sa misa. Ang imong binyal, pero ang mortal dili gyud na mapapas. Timan-an na to niya. Dili gyud na mapapas ang mortal sin. Unsa may giingon niya sa 1 Juan 5:16-17. Ang isig ka magtotoo nga makasala nga dili mo sangpot sa kamatayon, pwede siya magampo. Dili mo sangpot sa kamatayon mo na sa ibot pasabot nga binyal sin, dili maka-impierno. Pwede sa magampo or pwede sa panahon sa misa mapapas na. Apan dunay sala nga mo sangpot sa kamatayon nga dili naka pwede magampo niini. Mo na siya mortal sin. Dili ako nag-ingon na ha, ang Ginoo. Mo din ang dili ta madungog niya kung natay gipangbitbit nga mortal sin. No? Unya sa panahon nga ato na ning gikumpisal, daghan mawa may bawa ni. Mo nang sa panahon na sa pagpangumpisal karon na yung nga confession ninyo, inyo ginang ikumpisal ha. Bisan pag nahitabo pa na sa nakasuway mo og sa panahon sa high school life ninyo nga wa mo kasimba niya, wag yun na ninyo ikumpisal. Nagsimba na mo karon hangtod karon nya nangalawat pun mo nya, wag yun mo kakumpisalan na. Kinahanglan ikumpisal gyud na ninyo. Kay dili man gyud na siya mapapas kay mortal sin man na siya. No? So mo na atong himuon. Atong i-claim sa Ginoo nga Lord, doon naman siya saad. Doon na siya saad yang Ginoo once mo saad gani siya iya gyud na siyang tumanon. Unsa may saad sa Jeremiah 33:3. Sampita ako ug tubagon ko gayud ikaw. Ug ipadayag ko ang tanang mga katingalahan ng mga kahibuluang butang mawala mo isayri. Iya maning saad i-claim nato ni sa Ginoo nga Lord. Imo maning saad Lord, no? Tagay kog milagros ang kinabuhi. More kinahanglan mangayo ka ani sa iyang saad. Kinahanglan wala kay mortal sin. Karon madungog ta niya. No? So mo na itong buhaton. Mo na ikumpisal na to tanan. Unsa man tong mga sala, atong usisahon na tong kagalihon kung unsa pa man tong akong mga bugat na sala nga wala day nako gikumpisal. No? So mo tong himuon. Sunod, ari na sad ta sa Rosary. Rosary was given by Saint Dominic and in apparition by the Blessed Virgin Mary. In the 13th century, one of the church in France, this Marian apparition received the title Our Lady of the Holy Rosary. So, unsa maning rosary? Unsa maning nga klase nga pag-ampo? The second highest form of ang highest form of prayer, unsa man? Mas, ang second highest form of prayer, so rosary. So, kinanglan nga mag-devote ni Mama Mary. Kay babo mo, o unsay nga, pila ka promises ni niya sa Holy Rosary, nahibaw mo? Ha? Pila ka buok ang iyang promises. Pila? Wala ginahibaw. Wa mo mahibaw, ana? I-search na niyo sa Google, 15 promises of the Holy Rosary na ana diha. 15 ka buok na ang iyang gi-promise. Nya, tinuod mo na siya, di man yun limungan si Mama Mary, mutuman yun na siyang saad. No, kung mag-devote ako experience yun na nako. Kaya ako di man juguti grosaryo sa una. Kaabi mong kairihis po sa dihang iya kong gifa-feel, iya kong gitagag mga milagro until now dili gud kumpleto ang adlaw kung dili ko makarosary, no?
Sumuog yun na mag-devote kita ning rosary. Unya take note. Kanang mga rosary nga atong pabisingan kay mag-blessing man si Father karon og sakramenta religious item, kinahanglan nga dunay inri. No? Paminaw, dunay inri ang rosary. Kung walay inri, ato nang i-surrender ha. Kay nga ni man tulo man ning gilansang si Jesus Christ, si Estas ug si Dimas, di ba? Tulo man ning gilansang. Unya karon og walay inri ng imuhang rosary, mupili lang kay duha og si Estas ug si Dimas nang gilansang sa imong rosaryo. Soryuhan. No? So muna i-check yun na nato na. Unya dili pod mo bless si Father katong rosary nga back to back og Jesus Christ. No? Kung doon naman gini mo na, i-surrender na ito na kay magsuroy man mag-surrender man mo ana. No? Unya take note, dapat yun, kinanglan aware ta ani kay mostly laban na to, di ta kahibaw ani kaning satanic rosary. Kaning satanic rosary, mostly ani mga plastic. Unya, ang inyong timanan sa satanic rosary, dunay adlaw, diri sa ibabaw, diri sa kilid, pikas kilid, o diha sa ubos, sa tiil ni Jesus Christ. Dunay adlaw. Unya, mga nanay, palihog ko, kanang inyong mga rosaryuhan, ipa-check, intaw na sa inyong mga anak. Kay daghan gud kayo itong miyaging semana, dito sa office, ga-check, may grocery, diha gud nga pa-bless, nanay in town, satanic rosary. No? So ato na ipa-check, kung dili ninyo maklaro, mga anak, ato, kanang mga nindot pa og ng pananaw, makaklaro pa, ipatanaw yun ang inyong mga rosary nga plastic. No? So muna atong rosary. Next, candle. Candle, and so the candle itself is full of symbolism. It symbolizes the purity of the soul, for which the Christian fights daily against temptation. It reminds us by its fragrance of divine grace. At the same time, stands as reminder that our soul as malleable as this material. Unsa may dapat natong pabisingan nga kandila? Puti lang. Kay daghan na ba karon bisan sa katedral nakapalit man jud ko diha sa una 1990 ning dagkot ko puti pa nang kandila nga gibaligya diha sa katedral. Karon inikadto ninyo duna nay pula, green. Moingon pa to estudyante nga mudagkot ko nay kay mo exam ko karon kinahanglan ko nga makapasar. O di anak, kuha imuhang idagkot. Nabilong na siya sa superstitious belief. No? So dili gyud ta angay mo palit og kulor-kulor. Kinahanglan puti ra gyud atong kulor nga paliton. No? So mo na ang kandila. Next is crucifix. Crucifix is not Jesus, but this is a beautiful reminder of this passion and great love. So kani Saint Benedict cross. No? So powerful po ni siya. No? Init ni sa mga possess. Unya, sa panahon nga mag-self-deliverance ka or mag-deliverance ka sa imong anak, ipatong niya sa ulo. Ha? O mag-deliverance mo, mag-self-deliverance or mag-self-deliverance mo sa imong bana, asawa o mga anak, ipatong ni sa ulo. No? Unya, ang blessing ani, magpa-bless mo mga kuan, kanang St. Benedict Cross, kinanglan nga appointed exorcist priest. Or, atong diri sa parish priest kay mo naman ni gi-allowed ni Bishop Abet nga ang prayer sa exorcism sa mga religious item na naman ni gibutang sa gabay. No? Gibutang na ni sa gabay. Kailan ba mo gabay? Kaya bitang dadon ni Father nga magmasya nana sa likod ang prayer ani o mag-bless sila sa mga religious item. Gibutang na ni Bishop. Muna o magpa-bless ta diri sa atong parish priest mo na ilang gamiton. No? So, lahi ang intention, lahi ang ritual sa exorcism nga ritual. No? So, mo na atong St. Benedict Cross. Sunod, kaning holy water. Holy water protect people, house, or items. So, ang atong gamit ani, kung magampo ka, imo ni siyang isablig sa imong ikilid. Ana ha, isablig nimo. Mag-deliverance ka sa mga anak, isablig nimo. Unya, pwede po, og imong imnon, no? Imnon nimo. Kay, powerful man siya. Actually, init sa mga poses, ha? Kani, experience yun mo, init gini niya. Masinggit ning poses ani, no? Mo nang atong kinanglan nata ni sa balay.
Unya, kung mag-bless unya si Father Darwin og religious item, ayaw mo kaguol og dili masabligan og holy water na inyong mga religious item ha. Kaya makabless ana ang prayer ni Father, ang prayer nga iyang basahon. Mao na atong timan. Ayaw mo kaguol. Mga nang mag-bless mga ni siya online blessing, no? So ayaw mo kaguol og dili maigo og holy water. Di naman mo sablig og holy water kay daghanan mo kayo, no? So ang prayer ni Father mo'y makapahuli ana kanang iyang basahon, no? So mo na itong timanan. Unya, sunod, kaning holy oil. Holy oil, kuhan po ni siya, effective po ni siya, powerful po ni siya, no? Ang gamit ani, pwede na ito ihidhid sa atong mga katol, unya natay mga sis, mga bukol, atong ihidhid. Kay experience yun ako ani, diya ko'y sis, diri sa akong liog. Unya, ako ni pa, anang schedule ni Dr. Halad o akong paoperahan. Unya karon kay ingon man si Dr. Halad nga ayaw sa na hilabti dyan, ato sa nang obserbaran kay peligro man ning naisi sa liog, kay namay mga connected nga nerves sa imong utok. Motong i-obserbaran pa nako, akong gibuhat, akong tigidid ana. Unya karon kay nawala man. No? Praise God. Kay wala gyud siya madayon og operation, nawagtang gyud siya. Mo? So mo ni powerful atong mga oil, mga sacramentals tanan. Unya, ang mablessingan ni Father nga olive is olive lang, no? Dili pwede itong sesame oil. Kaya diha may naitabo na mo sa Santander ni blessing na si Father. Unya, dali siya palit og dito sa tindahan, palit siya balik 50 siguro tang mantika. Nga kanang pinutos ra. No? Dili na siya pwede, no? Unya, kana pong sesame oil, diha pwede ka pa-bless sesame oil. Dili po na pwede. Kinan olive oil. Kay biblical man siya, mo man gigamit ni Jesus Christ. Unya, kanang olive tulo ni kaklase. Pure, pumice og extra virgin. Ang pure is lami ingnon, no? Unya mahalang ang pure. Ang pumice medyo murag ladan-ladang man siguro ning pumice or pait-pait, no? Pero kaya ninyo may nom asa ning extra virgin, aras ning extra virgin. Pero og kaya ninyo ingnon, pwede ra god. O kaya ninyo inom, kaya gani mo inom og tanduay nga pwedeng paita. Di ba? No? So mo nang atong imnon, pwede haplas sa pod, no? No kani hinuon nga makaayo sa atong mga sakit, di na to imnon, di ba? Pero kaya ninyo imnon, pwede ra god, no? Pero ihaplas, pwede ra sad. So mo na atong oil atong gamiton. Next is holy and just salt. Daghan ang nangutana ni, daghan mo mahibawan ni para asa ni. Dito po sa Minglanilla, Brad, para asam ni Brad. Rock salt na siya, sister. Kung sa may gamit ani. Ang gamit ani, imo na siyang ibutang sa every corner sa imong balay. No? Every corner, imong ibutang. Kung doon na kay decorative sa imong bungbong, imo po na siyang ibutang. No? Imong ibutangan, ang decorative. O niya, sa CR nimo sa bowl, imo siyang ibutang, inya i-flash nimo. Ang mga to sa ilam. O niya, imong akuba, kung doon ay manhole, inyong sabligan sa sod, no? Imo ni gamit ani. Unya init po ni sa poses. Unya ang rock salt dagko ni siya. Ang nahitabuan niya ako i-share ninyo. Doon na may poses, unya amo ni siyang pahawiran sa poses, di gyud siya mohawid. Mapasok man siya. Init mo singgit man siya, init kayo. Unsa man la inyong gibutang sa akong kamot, init nga amo man siyang hawiran ng kamot niya. Kaya kinanglan ipakumkum, di siya makumkum ipabukad, pero man siya mahimo. Amo man siyang ipakumkum basta pasok lagi siya. No? Powerful kayo ni siya. Munang atong ibutang ni sa atong mga balay, sa atong pultahan. Kanang pultahan nga dunay mabutangan sa ibabaw, muna ibutang na to. No? Unya, ang mabless ni Father na salt is only rock salt. Ayaw ng iodized rock salt. Timanin ninyo, ang rock salt, dagko ni siya, mura ni siyang tawas. Dagko kayo ni. Mura ni tawas. Ang iodized rock salt, pino. Daghan po nagpa-bless ang iodized rock salt. No? Rock salt yun siya. Muna siya atong mabless. Next. Brown scapular. Ang brown scapular, ang allowed na nato is katulang cloth. Kung doon naman gani nagamit aning kaning plastic, surrender gyud po na ninyo. No, kay dili na siya
aprobado. Ang cloth gyud atong giaprobahan. Mo na ma-bless ni Father ang cloth lang, no? So, next is Benedictine medals. Benedictine medals katong lingin. Unya, ang gamit ana ibutang nimo sa imong kwarto, sa imong bintana, no? Init po na siya mga poses, no? Ibutang nimo sa bintana, sa imong kwarto o asa dapitan nga gusto nimong butangan. Mo na gamit sa Benedictine medals. Sunod, kaning deliverance book. Deliverance book, ang gamit ani, ang makagamit ani kinahanglan nga binunyagan sa Katoliko o nakumpirmahan. Dili pwede mo gamit og wa kay bunyag sa Katoliko, wa kay kumpirma. Dili ka pwede mo gamit ani. Unya, inside your family lang, no? Dili ka pwede nga mag-deliverance kag laing tao sa imong family lang, no? Kung walay mga kakulian. Unya, kinahanglan ka, kung gamit ka ni, before ka mo gamit, kinahanglan ka mangumpisal. Mangumpisal ka. No? Ya, dili pwede mo gamit ani katong nag-live-in lang. Mga kasal sa sibil, dili pwede mo gamit ani. Muna katong nagpakasal og sibil, kinahanglan magpakasal na mong pare. Dili ka pwede mo gamit ani. Pangutana, og emergency cases, Brad, dunay ko ka-office mate nga nag-react. Peting react ka kayo. Unya ako ray nagdadaan eh. Ikaw ray nagdadaan dito sa inyong opisina. Pangutana, pwede ba ko mo deliverance niya in case of emergency? Pwede ka mo deliverance. Timan niya, pwede ka mag-deliverance in case of emergency ug ikaw may nagdadaan eh. Pero take note, ayaw pag-direct command. Mo intercessory ka. Sample, page 76. In the name of Jesus, I break the cell around you and the crucifixion upon you. And I command all spirits, mao man ni direct command. Og imong office mate nimo in deliverance, I ask you Jesus, butangan nimo, I ask you Jesus to command all spirits. No? So mo atong himuon. Kinanglan nga atong suwatan kay daghan mga prayer ani nga direct command. Imo gin siyang butangan kay akong gihimo ani, ako gin gisuwatan og I ask you Jesus kay in case og nanay mahitabo, nay mag-react. Maratol na ka, wala ka kaibaw kung saan mo pagbasa. Magdiritso na ka, mo na ba sa kasagaran mahitabo. Mo na kinahanglan suwatan nimo og I ask you Jesus para in case of mag-deliverance ka sa imong ka-office mate. Pero kuno na ha, take note kanang emergency cases lang ha. Dili pwede itong wala gyud, dili gyud kinahanglan. Unya, kinahanglan ang pasabot gyud ani kinahanglan nga andam gyud ka kanunay og nagbitbit ka ni. Mangumpisal gyud ka kanunay. Kasabot ba? Kinahanglan mangumpisal jud ta kanunay kung naata ani. Dili ta mo gamit pwede ani kung wala tay kumpisal, wala ta sa state of grace. Kaning tanan mga sakramentas na to kinahanglan ka nga nasa state of grace. Magunsa man ni itong sakramentas, magsigi kag inom ani. Magsigi kag inom nya kan imo na kanang gusto ka maayo nya sige kag pamalikas. Yato kag mo effect ni. Mo na itong timanan, gasig kag pisting yawa ning mga anak ka. Pisting yawa ning amahana. Dili gyud siya mo effect. Kaning oil na to, magsigi kag hidhid ani. Nya naa kay kabit. Dili gyud siya mo effect. Mo na amot pasabot kinahanglan nga naa ka sa state of grace. Mo na itong timanan, mo na kinahanglan nga naa ta sa state of grace. Kanunay gyud na nato buhaton. No? So mo na unya, ari na sad ta sa mga aprobado sa simbahan nga mga imahe. No? Katong Santo Niño di Palaboy o Santo Niño nga de la Suerte, dili na siya aprobado sa simbahan. No? So, kung doon naman ganimo ana, unya, na-bless na sa inyong mga pare, isurrender na ha kay kana gud siya, wala man gud na siya ma-approve sa simbahan, dili na siya mahimong holy. Bisan pag na-bless na siya, dili na siya mahimong holy kay wala man na ma-approve sa simbahan. Pareho ko na rin mong sanina, huwag mo nang publisingan, di man gano'n siya ma-holy. No? So muna, kinanglan atong isurrender na. Unya, katong naay mga santos nga mga buak na, wanay kamot, wanay ulo, wanay mata, o gatigong pamuana, isurrender yun na ninyo. Kay pwede na siya puyan o unclean spirits. Kay diha may deliverance, no? Ihang anak, nag-react, perting rawalda kayo.
galibog na may usa na may among prayer kay di man gyud siya maulian. Di among second option, among gideliverance iyahang balay. Kay infested iyang balay. Among gideliverance iyang balay. Pag mag-deliverance, among before may mo deliverance, among manang i-check ng balay una kung unsa iyang mga butang. Unya karon hisod mi siya underground, dito nakita na mo ang mga santos nga imahe nga nangabuak na. Unya karon, ma-desecrate naman guna siya katong nangabuak na. Kana marosaryuhan ninyo nga walay nangabalik na desecrate na siya. Mawa na yang pagkahuli. Unya among gibuhat, among gikuha ang iyang mga imahe, among gi-break. Pag hitabo, pag break na namo, perting reaka sa bata. Hing-react siya nga dili ipa-break kuno ang mga imahe. Suko ay siya. Pag humag-break na mo, usa pa siya naulian. No? So kung doon na mo ana, surrender na ninyo. Kay hasta ng mga habak ninyo surrender na kay pwede na siya puy-an unclean spirit. Pwede puy-an gyud na siya. No? Kung doon na magani mo ana, inyo nang surrender kay ato nang i-break. Ayo ilabay ninyo ha. Kay bisan pag inyong ilabay na sa tunga-tunga sa dagat kanang habak, kamo gyapoy tagiya ana. Muna kunanglan duna na sa breaking prayer kay gi-consecrate man na sa demonyo ng mga butanga. No? So muna nga i-surrender na. Nya unya before mag-bless the Father, amo man ang magkolekta man mig mga habak kung sa to inyo i-surrender, ayo lang mo kauwaw. Nya ug inyo pa man ang gibangan sa inyong hawak, ibta lang na, no? Kay makaharas man na ninyo. Unsa may inyong pilion ang kaayuhan o kadautan sa inyong kinabuhi. No? Experience na namo, muna kaning among i-share ninyo mga experience na muna. Munang aware na gid mo ana, i-surrender gyud na unya, no? So muna, unya ang kanang mga religious item nga inyong ipalit, doon na siya i-process ni Father Darwin. Kay doon na man siya kanang 40 scholars, ang 20 kapin na nga students is college students, kunya 7 na seminarians. No? So ang process na ato na idapat dito ni Father, no? So nakatabang ta sa ministry, dako kay nagmerito sa Ginoo nga nakatabang ta. Dili lang sa ministry asa mga scholar sa sud pod sa ministry katong nanabang ni Padre, no? So mao na atong timan-an. So daghang kay salamat po sa inyong pagpamalit sa sacramental sa religious item. So dinhi ra ko kutob, daghan kang salamat og mayong gabi kaniyong tanan.